So may buntag sa inyo ano, ako day si Maria Gallardo. So ako ang giving karon 'no, so ako ang mag-challenge. So before ko mag-start sa pag-challenge 'no, nasa ko'y testimony sa inyo or unsa akong nasanatian 'no sa paghatag diha kang Lord. So sa una is, dili jud ko faithful 'no sa paghatag diha kang Lord 'no. Maghatag man ko but dili bitaw gikan sa akong kasing-kasing, gahatag ko sa usahay pinugos ko then naabot gyud sa ako ang life gid 'no. Naabot sa point nga imbes kana bitaw pang tithes and offering 'no, pang ihatag kang Lord 'no, imbes katong nga kwarta is panghatag kang Lord but akong gilibre sa ako ang friends 'no, sa akong amiga. So ingana ko ka nga dili bitaw faithful sa paghatag bitaw ni Lord, pero sa dihang na sabtan ako 'no, nga unsa ka importante ang paghatag diha kang Lord, kung unsay impact sa imong kinabuhi 'no, nga 'pag once ka maghatag ka diha kang Lord 'no. So kay nasabtan man ako nga unsa ka importante ang paghatag di akong Lord 'no, gahatag nako bisag dili ko ginaignan sa akong leader, mohatag nako 'no, usahay mo kuha na gyud ko 'no kanang, mo mo first fruit 'no, then mohatag ni jud ko sa tithes and offering 'no, ako rin yung ibalik akong ikanapulo diha kang Lord kay nasabtan man ako 'no, unsa ka importante ang paghatag then unsay, impact sa akong kinabuhi 'no, sa paghatag diha kang Lord. So, unsa man ning tithes and offering? So, ang tithes is mo ni ang 10% sa tuwang income if ikaw gatrabaho ka, then if ikaw student 'no, imuhang kanang allowance kuha nimo 10% para ihatag kang Lord 'no, then if ikaw ga-work ka 'no, imuhang sweldo kuhaan sa imong 10%. Malakyas tres Diez niingon siya diri nga, "Dadang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon dito. Sulaya ko ug makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit, ug ibubuo ko kaninyo ang madagayaon gyud nga mga panalangin." So, 'pag ato ding idala 'no, ang 10% 'no, nga para kang Lord dito sa iyang templo 'no, makadawat di blessings din 'no, abrihan ni Lord ang bintana sa langit ug ibubu niya ang madagayaod gyud nga panalangin nga para sa tuwa kay ngano nahimo man tang faithful sa paghatag ni Lord kay ngano gidala man ato ang kanang ato ang ikanapulo kang Lord dito sa templo 'no, para naay pagkaon dito. So, 'pag kita mahimong faithful 'no, mahimo sang faithful si Lord sa tuwa 'no, iya gid tang bubuan og mga panalangin. So, unsa po ding offering? So, ang offering is tagadepende ni kung pila imong ihatag 'no, dili ginatan-aw ni Lord kung unsa imong ginahatag 'no, ginatan-aw ni Lord kung unsang nasulod sa imong kasing-kasing 'no. Bisa pa mapiso, ma-2 or ma-3 kung gikan na sa imong kasing-kasing, nakita na ni Lord nga gikan sa imong kasing-kasing, ihatag yun na, kuhaan yun 'no, dawaton yun na ni Lord 'no. Then in Second Corinto 9:7 ingon siya diri, "Busa kinahanglan ang mga matag, maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto ug dili magsubo o maghunahuna nga gipugos siya, kay ang Dios nahigugma sa mga lipayong naghatag." So, 'pag maghatag dai ta 'no, dili ta dapat maghuna-una nga kita pinugos ta kay tuod nihatag ta. So, dapat hunahuna nato nga wala ta gipugos mo'y naghatag ta kanang gikan gyud sa tuwang kasing-kasing mao'y naghatag bitaw ta kay kung dili ta maghuna-una nga gikan ni sa tuwang kasing-kasing 'no, manahigugmaon ta ni Lord 'no, kay tuod naghatag man ta gikan sa tuwang kasing-kasing 'no. Dili wala man ta kana bitaw wala bitaw ta naghuna-huna bitaw nga kanang napugos ta kay kundi nihatag ta kay tungod gikan sa tuang kasing-kasing. Niini pagyo ko sa inyo ganina 'no, dili ginatan-aw ni Lord kung pila iyong ihatag bisan pa pila pa na ka milyon inyong ihatag ug dili gikan sa kasing-kasing, dili na dawaton ni Lord. So, ang ginatan-aw ni Lord is imong kasing-kasing 'no, gikan ba na sa imong kasing-kasing or dili. So, mao ra 'to 'no, and daghang salamat malipay sa paghatag diha kang Lord.